Mitabang na ang Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa search and rescue operation sa mga natabunan sa landslide sa landfill sa Barangay Binaliw. Niyang report ni Alan Domingo. Nagpadala na og team ang PDRRMO ngadto sa Ground Zero nga moabag sa pagpangita sa mga natabunan sa pagdahili sa mga basura nga mitabon sa pasilidad sulod. Sa landfill, di nagtrabaho ang mga biktima. Kini subay sa mando ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga nahingawa sa sitwasyon sa mga taong natabunan ug mga pamilya nini. Nasayran nga kadaghanan sa mga trabahante sa landfill gikan sa lungsod sa Konsolasyon nga sakop sa lalawigan sa Sugbo. Right now, they have to still coordinate with the incident command system. This is run by the city so that they can give instructions for PDRMO team on what to do. They can do search and rescue. Samtang gibuksan na ang bagong buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga nahimutang sa Grotto, Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Aduna kini state-of-the-art nga mga kahimanan sama na lang sa ilahang monitoring center din makita sa higanting lead wall ang mga lagyong dapit. Pinaagi sa 32 times kapilo ang zoom-in capacity nini. Gikan sa location sa Barangay Apas, makita gani ang Barangay Binaliw di inahitabo ang landslide sa landfill. Karaan na ang building nga gipanag-iya sa provincial government nga dugay nang wa magamit ug karon gi-upgrade kini nga gigastuhan og 9 milyones pesos. Aduna usay drone camera ang PDRRMO. This is how the Governor Pam gave certain instructions to make disaster risk an important aspect, especially when disasters and calamity strikes. Natin response, we have capability, and muna siya yung mga priority ng Governor. Matod ni retired Colonel Dennis Pastor, PDRRMO head nga himuon usab nga satellite office sa gobernador ang ilang buhatan ilabi na kung adunay mga katalagman nga masinati sama sa nahitabo sa linog ug bagyo sa nakalamayng tuig. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.